Sudunga nga tungdak bayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa kitaragyud ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga makababog, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan ni atong Mass intentions offered August 10, 2020, Monday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Ranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Walter Dijos, Francis Sencha, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdivera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Dominga Cho, Loreto Cho, Nancy Cho, Cherry Jane Cho, Oliver John Cho, and Teo Bibi. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina, Endrina, and Gaudincia Texon, good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion in Clino, long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene and Clino and family, for good health, safety, holiness, and guidance of Carmen Osorio, Sundang Cabanos and family, Rinaldo Bocado Jr., Dennis Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Denise Lunel, Dennis Bernardos, Cabilan and Villamor family, Ronnie and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jane Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Juliet and Carl Peras, Edie, Daris, Crisilda, Gaudentia Texon, Dr. Pedro, Dr. Cerisha, Dr. Jonas Sepulveda, Yeyeng Arnie, and Bibi Angela Atelio. Rosilio Rabi and family, and for all the seafarers, Gisa, Christine, and Roger. Mass Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Chito and Grace Galang,
Danilo Consuelo Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason Vera Cu and family, Ortiz family, Laurentes family, Aldwin Enclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang ang Texon family, Boy and Joy Haka, Nilda Rabaca, Melohina Lamp, Elvira Rabaca, by Elizabeth Cabilo, Christine Maria Luz, Evelyn Atelio, Judeline Atelio, Messina family, Balanga family, Riman Yap, Christine Yap, Francis Johanna Yap. Fourth birthday of Arya Lacson. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Domingo Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Mateldi, Joel, Fi, Celas, Teopilo, and Crispin Jr. Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, and Manuela, Janry, Felicidad, Buenaventura, Kenneth, and April, Shilani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romulito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jebby, Remy, Lee Fong, Christy Tuta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Anacorita, Ronaldo Manoreña, and Sinaida. Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Jr., Maria Faustino, Carlos, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Artemio, Rolando Jr., Orlando, Emiliano Jr., Raimunda Fructuso, Rebecca, Democrito Espina, Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Arturo Conte, Agnes, and Nieves. Third day novena for the 48th day of Teresita Humawas. Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isidra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Rolando, Julieta, and Ismael. Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Berenia, Ginepet, Spiritu, Clem, Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulia, Rosita, Paciencia, Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rudel, Cesar Sr., Manuel, Praxidis, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto Sr., Josepina, Agrestina, Agustin, Romulo, Francisco, Josepos, and Peregrino. Amy, Dioscoro, Soledad, Basilia, Honorio, Yotequio, Rena, Bienvenida, Concepcion Manoreña, Annie, Lily, Meridon, Elsa de Moral, Uniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alepio, Jesus, Gloria, Joseph, Ines, Herino, Sedney, Brigida, Antonio Sr., Margie, Herino, Julian, Alipio, Magdalena, MS, Epifania, Hostina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr., Enriquito, Lucea, Leon, Jose, Rinaldo, Roseng, Felix, Robincio, Dineng, Albert, Opilia, and Eduardo. Loisa, Api, Ani, Leno, Cecilio, Radasa Sr., Pat Debeno, Lauro, Mayet, Sabiuna, Feli, Cura, Dumuran, Felicitas, Alex Flor, Plasibi, Juneño, Jurel, Angel, Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio, Bongtan Jr., deceased Pilmusa guards and clients, Pat Belsinia, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Yunel, Marvin, Carmen, Alberto, Autiquia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Edgar, Emilio, Cerelo, Modista, Jose, Carmelita, Gregorio, Elsie, and Ibilio. Epitasia, Manolo, Rufeno, Raimunda, Ireneo Sr. and Jr., Noemi, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo,
Brian Bernabe Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, and Rosila. Birthday of the late Lorenzo Solomon, Catherine Arañas, Bernardo Isabel Hermenegilda Manuel Fructusa, Marcelo Clito Maxima and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Robin Paguzara, Tocles Isagane Lourdes, Lucrecio, Edwin Charles Sugbert, Josepina Gaudincia, Josephine Rudneff, Cesar Luzada, Giancarlo Nimel, Joel Luzada, Fe Luzada, Silas Umandang, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina, Uping, Vector, Berting, Gori, Ines, Henyo, Tinay, Merto, Rita, Lalocha, and Inigo Sr. Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, and Demetrio. 40 Days of Corazon Calvo, 8th Day Novena of Jane Del Mar. Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Pia, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yulena, Simon, Maria Fe, Crisostomo, Maximina, Marcelo, Danilo, Baldomera, Raimundo, Cecilia, Fermen, Consolatrex, Bidala, Kim, Antonio, Pablo, Hungria, Jose, Manuel, and Heriberto. 7th Day Novena of Alex Murakami, Lozea, Teodoro, Hinaro, Tata Jr., Danilo, Marlon, Isabel, Marcelino, Lucrecio, Pelomina, Juliana, Rosario, Leon, Roctuso, Baby Angel, Bummer, Asuncion, Felipa, Adelina, Felisa, Nicolasa, Eduardo, Nisitas, Ernesto, Heidi, Domingo, Jubita, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldareco, Winifrida, Matias, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio, Senior and Junior, Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio, Senior, Bandilla, Erlinda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Dominga, Haneli, Hospicio Senior, Presentacion, Hospicio Junior, Rodolfo Iscario, Hospicio Bacos, Eric, Hostina, Enrique, Marduña, Griselda, Dento, Ifania, Caridad, Godofrido, Enrique, William, Jeremias, Jolie, Edwin, Alex, Erlindo, Porferia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Maid Ann, Rona May, Marcelo, Junisha, Eusebio, Petra, Damaso, Laura del Pansoy. 5th Day Novena for the 48th Day of Emelzuelo Crisostomo, Severina, Telesforo, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Eutiquio, Girarda, Dominador Senior and Junior, Guillermo, and Honoria. Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, 4th Day Novena of Francisca Fernandez, Felisa Navarrete, Rebecca Sanchez, George White, Marcelito Pacaldo, Senior, Josipa, Ignacio, Amparo, Flordelisa, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luesa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Nenyo, Marben, Humawas, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, and Faustino. Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emerian, Federico, Florendo, Pilar, Roberto Jr., Beriano, Azucena, Gloria, and Pedro. 3rd Day Novena for the 48th Day of Ricky Douglas Hoffman, Marta, Jose, Jesusa, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Leiting, Ramon Sr., Eutiquia Piñaflor, John Iber Verano, 32nd death anniversary of Juanita Labaya, Daniel Labaya, Chan Gaungco, Perfecta Labaya, Felisa Tabutabo, Digna Santiago Remedios Felipe, Jaime Gleseria Fortunato Crisanto Sr. and Jr., Bernabe Sr. and Jr., Brian Seriaca, Lily Lelia Luis, Maria Luisa, Losea, Fausto, Gaudencia, Eduardo, Alejandra, Catalina, Nicolas,
Magdalena Lebrato Semena Felomina Aurelio Aurelia Daisy Lando Torres Pedro Lourdes Lencio Eugenio Tomasa Protasio Olympia Tomas Juan Francisca Lucio Salvador Pilar Yochenko Severa Francisco Lorena Tami Amancio Lauriusa Tomas Pilahia Amada Coronelia Jonesia Isabina Bernardo Catalino Archie and Aluma Pistaño and Maria Marjorie Midalla. Corazon Pondo, Sharing Sandoval, Mauro Dongo, Jubina Laurentina Bartolome Felipe and Wilfrido, Candelaria Sarte, Bernardino Lim Sr., 40 Days Obligia Martinez, Desiderio Costramos, Jemsun, Jose Lino, Feliza, Lelia Hermelina, Orencio Raquel, Luis Rafaela, Francisco, Jomi, Henry, Renato, and Chufanis. Dominador and Francisca Salvador, Mamerto Sr., Michael, Alan, Trinidad, Miguelito, Clareta, Duracion, Muli, Visitacion, Beli, Jovencio, Miling, Peyo, Leonardo, Jesus, Celestino, Rodi, Esther, Usang, Lando, Dudski, Catherine, Carol, Edgar, Renelo, Weni, Cerbeliano, Victorina, Feliciana, Lito, Inday, Marie Cris, and Violeta. Abdon, Vicenta, Hilaria, Aurelia, Eric, Manuel, Monico, Fortunato, Marcila, Marie Cris, Inday, Mona Lisa, Pasita, Lucea, Teresita, Demosthenes, Maming, Renelo, Winnie, Seveliano, Victorina, Agapita, Antonio Concheta. Jethro, Gideon, Erinieta, Macario, Justina, Hannibal, Alexander Sr., Policarpa, Antonio, Restituta, Evangelino, Lorenzo, Rabi, Olympia Rabi, Estelita Cabulao, Gaudiuso Cañas, Florita Cañas, Anita Macaweli, Biersan, Celsa, Alejandra, Jose Arnolfo, Caetana Caridad, Leoncio Cesario, Claudio Aniban, Enrico Aniban, Christian John Aniban, Patricia Marvin Natividad, Clemente Paquito Carmen, Jeffrey Fee Abayan, and Milicio Abayan. Fortunata Celestina Ariston, Valentina Epilacio Zoilo Aurora Primitivo, Tarsila, Felix, Jilin, Rihan, Reyes Ivan, Macario Alizon, Esterlita Alizon, Peter Laudi, Heidi Alizon, Macario Alizon, Esterlita Alizon, Oscar Alilin, Cristita Vicente Pastura Charlen, Florita Dominador Esidio Sr., Natividad Toribio Sr., Restituto Aquino Demetrio Emiliana, Albert Berhelio Raul Sr., Fausta Simeon Victoriana Soriano Marcila Ponciana Tabar, Andres Tabar, Leonarda Tabar, Enrique Cabornay, Valeriana Cabornay, Eliza Enrico Padayhag, Cornelio Padayhag, Hel Briguli and Brent and Tomas Macaldo, Emerito Diacamos, Asuncion Ambrosio and Lizelle Cervellun, Johaida Kiamzon, Bonifacio Soqueno, Asteria Uzen, Estelito Claren, Nicolas Bernasol Jr., Julian Ozon Sr., Jesus Kirao, Lendon and Jinda Con, Peter Bernardino Benedicto Alejandra Vitaliano Isabelita, Felomina Ariston Restituta Felisa Basilia Temotia, Julia Lolita Fernando Pasiano, Emeteria Raimondo, Julian Telesfora, Conrad Marcelino Carlito Alejandra, Rosendo Benjamin Jose, Agustin Benigna Bernarda, Selvistri Alfonso Freno, Santiago Marcelo, Helen Donicia, Ignacio Rinaldo Alfredo Lombres Sr., Roby Rusa, Rosita Pedro Nieve Mentes, Joel Artemio Sr., Andres, Mayumi Kirina Teofrida Sabas, Pedro Demetria Julieta Vicente, Ronel, Jerwin Pablo Juanito, Julio Justin, Rajo, Jane Bernalda, Miguel, and Julieta. Vicente Miguel Bernalda Stanisla Florentina Pablo Julio Juanito Flaviana Jane Arben Jose Reno Capistrano Demetria Pedro Estrella Caridad Tomasa Carlota
Julio, Teopilo, Carlito, Serapia, Jerwin, Emeterio, Primitiva, Michael, Esmeralda, Ronel, Riven, Mercedes, Pedro, Florentino, Rahor, Florentina, Justin, Marina, and Evaristo Jr. and Sr., Uming, Dudong, Boy, Noni, Clinton, Gareth, Edita, Jesus, Marilo, Albina, Seriaco, Tata, Faustina, Pantaleon, Dudalo, Maximiano, Rogelio, Tinong, Teofilo, Pastora, Gorgonia, Desiderio, birthday of Felix Jor Inisita, Marilyn Joy, Tomas, Crescencia, Bonifacio, Laurencio Tampos, Delfina Tampos, Emiliana Bacarizas, and Benito Bacarizas, Rufino Ichabes, Armigula Ichabes, Anastasia Obiso, Ernesto Obiso, Ulysses Obiso, Sita Obiso, Pipi Obiso, Roy Obiso, Rogelio Famador, Romeo Famador, Susing Ichabes, Lorraine, Clint, Grant, Celsa, Rosila, Arsenio, Sani, Laida, Bibi Luming, Berta, Dunalen, Francisco Alcantara, Vicente Sanchez, Kenny Atom, Dario Roli Sanchez, Teresita Tampos Umauas, Tita Alvarez, Godoprido and Joscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Chusipus, Abaya, Delia Alatiaca, Sisinado Sr., Constancia Fermin Sr., Eunides Linlin Pusun, Antonieta Lipitin, Rilin Lipitin, Vicente Yi Jr., Luradel Pansoy, Rinaldo Moreno, Emeterio Moreno, Milagros Moreno, Edmondo Moreno, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destoa, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iyala, Olegario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina Abelino Victoriano, Maria Emilio Jesus, Lerina Eduardo Gloria Pedro, Flor, Basilia Delogio Margarita Felicidad, Manuel Apolunia Celestino, Flaviano Gregorio, Melicio, Ingracia, Prema, Severa Aquilana, Sherlyn, Wilfrido, Bonifacio, Alejandra, Dominga, Becotria, Felicissimo, Corazon, Domingo, Evangeline, Maria Antipolo, Ruel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Leonela Herbacio, Gloria, Susan, Lourdes, Tinong, Remia, Josepa, Fernando, Mateo, Aliham, George, John Stephen, Marisa, Angie, Ronnie, Coring, Baby, Andring, Leo, and Benedicto. Birthday of the late Esther Ruiz, 4th day novena for the 48th day of Anesita Cabalda, 9th day novena of Rubin Pagusara, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 10 online mass sa alas 6 sa gabi. Atong gihandom karon ang kapistahan ni Saint Lawrence, San Lorenzo, usa ka martir ug diakono.
I would like to invite you to present on the altar of the Lord your personal and family intentions. Among our intentions, good health, safety, and protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Birhen sa Lourdes Parish, mga devotees of our Blessed Mother, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation. Alang sa good health ni Mering Espina, intentions of the Vasquez, Patenya, Tuazon, Belsinia, Jereza, Villamor, Rico, Inclino, Makawili, Gabuya families. Thanksgiving sa tanan nga nagsaulog silang adlaw nga tawhan, labi na si Susan Espina Vasquez, Glenda Diana Patenya. Ug atong ilakip ang pag-aampo sa mga masakiton, healing and spiritual strength. Ilabi na for Dr. Halimane Ranganat, Father George, Justice Poy, Lyndon Ruiz, Jesse Lara, Junjun Lim, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Joy Sinangote, Dr. Pasita, Gary Borelli, James Arsenio Ponce, Camilo Guillen II, Nenette Cavit, Persidito and Princess Umalinog, Nove, Kimberly, Sister Cora Haka, Rosalia, Noel Tan. Ug ang mga kalag nga ni panaw na, ilabi na ni Teresita Alvarez, Teresito Yap, Naume Escario, Pat Belsinia, Felipe Tan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Dong Lienos, Loradel Pansoy, Gloria Somalinog, Jose del Rosario Pardo, Julieta Valeriano Cabero, Alfonso Flores, Rodolfo Lorenzo, Esther Ruiz, karon nagsaulog siyang birthday, Dindo Paradela, Magdalena Sato, Ines Casimero Abasolo, Montano Enarcico, Eufrasia Maguate. Mga igsuon, maginulsol kita karon sa atong mga sala, aron kita takus og andam sa pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining halaot misalig lamang sa kaayo mo kaluyan mo na ginuuwag tangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, tungod sa iyang mainitong pagigugma kanimo, si San Lorenzo, Diakono, nahimong makanunayon diya sa pag-alagad kanimo, ug mahimayaon diya sa martiryo. Himoa nga mahigugma kami sa iyang gigugma ug magbuhat sa iyang gitudlo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod.
Kinutlo gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Timani nga nagpugas og diyutay, mag-anig diyutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto og dili magbagutbot, di maghuna-huna nga gipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon, ug makahatag ang Dios kaninyo, ug labaw pa kaysa inyong gikinahanglan. Nga tungod niini, makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon, ug sobra pagani, alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabos, ug magpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy maghatag og binhi sa magpupugas, ingon man sa pan, aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan, ug magpatubo niini, aron makaanig dako, gikan sa inyong pagka mahinatagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Tanan. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo nga naglipay pag-ayo diha sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat, mahimong gamhanan ibabaw sa yuta, ang matarong nga kaliwat, pagadaygon. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Maayo ang tao nga manggihatagon ug magpahulam, nga nagadumala sa iyang kabtangan uban sa katarong. Dili gayud siya matarong, ang matarong nga tao, hinumduman kanunay. Tanan, bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Dili siya mahadlok sa daotang taho, malig-on ang iyang kasing-kasing. Masaligon sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, dili matarog. Dili siya mahadlok hangtod masudong niya ang iyang mga kaaway. Tanan, bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Kusog siya nga muhatag sa mga kabos, ang iyang kamanggihatagon mulungtad sa gihapon. Ang iyang gahom ibayaw ngadto sa himaya. Tanan, bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo
sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo, magpabilin nga usa ra gayud kalugas, gawas kung kini ipugas sa yuta og mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kawalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako, aron kung hain ako, ato usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan, magpasidungog kaniya nga nag-alagad kanako. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog malingkod. Mayong hapon kanatong tanan. Niadtong January 30, 1994, usa ka Domingo, it was an ordinary Sunday. Og tungod lay kay Domingo, way klase, daghan ang mga bata nga nagduwa sa dalan, lakip na didto sa Lanao del Norte. Pero dihay usa ka grupo nga mga bata didto sa Lanao del Norte nga nagduwag basketball. Pero lahi nga bola ang ilang gigamit. Ambot kung di sila atong bulaha, no, kay ilamang giitsa-itsa ang usa ka granada. Og didto nila gisyat-syat, no, sa ring. Ug karon ang usa ka bata accidentally sa iyang paglabay, he accidentally removed the pin sa granada. Ug mao to, no, nga didto napunta sa ubay-ubay nga mga bata. Og didto pod, no, among them si Aris Canoy Espinosa, usa ka 13-year-old boy. Og pagkakita niya sa danger nga na hulbot na ang pin og mubuto ang granada, no, iyang gisagitan ang mga bata nga magpadaplin, mupahawa, and he quickly jumped and covered the grenade with his own body. Og nibuto, there was a loud explosion and immediately namatay siya. The children and his friends were saved thanks to the bravery and to the sacrifice of Aris Canoy Espinosa. Mga igsoon sa atong ebanghelyo karon, we are reading from from John chapter 12, 24 to 26. Ang Ginoo sa iyang pagtulunan, he teaches us a beautiful lesson on discipleship. He compares discipleship to a seed, usa ka lugas nga trigo. Ug matud pa ni Jesus, unless it falls to the ground and dies, it will not bear fruit. Kung kining maong lugas, dili mahulog, ug dili mamatay, ug dili itanom, dili kini mamungag daghan. Pero kung mamatay kini, ihulog kini sa yuta, matabunan sa yuta, ug hinungdan sa kamatayon, sa maong liso, muturok, ug mamunga kinig daghan. Kinsa may gipasabot sa Ginoo niining seed, no, niining lugas. Una sa tanan, iyang gipasabot ang iyang kaugalingon. Kay siya mismo sama ang iyang kinabuhi sa magliso nga gipugas, no, kay iyang kinabuhi, iyang gitanom, kay namatay pod siya. Ug tungod sa iyang kamatayon, ug tungod sa iyang kabanhawan, sa magliso, mitubo og bag-ong kinabuhi, miusbong ang simbahan. Ug tungod sa atong pagtuo kang Hesus, midaghan kita. Pero mga igsuon, no, kini pong liso pod kini sa kinabuhi sa mga martir. Usa sa atong martir, no, nga gisaulog karon, San Lorenzo, usa ka diakono, no, namatay ni siya. He died in the year 258 AD. No, sa ato pa 3rd century. Usa siya ka diakono dito sa Roma, and he was serving
under Pope Sixtus II. Si Pope Sixtus o si Saint Lawrence, mga martir ni sila. Kay nadakpan and they were executed during the reign of Emperor Valerian. Yadtong mga panahon na mga igsuon, pait kaayo. No, the first 300 years of Christianity in Rome, Christianity was underground. It was persecuted and Christians were dying kung may bawaan sila. And before he was arrested, matud pa sa iyang biography, si Lourdes, since he was a deacon, he was actually in charge of feeding the poor and giving financial contribution to the sick. Mo na iyang buhaton every week. No nga, iyang pakanon ang mga kigutom ug ang mga nagkinahanglan. And he was arrested. And how did he die? Matod pa, he was roasted alive in a gridiron. No, gilitson kuno siya. Unya diha pa kuno yung istorya. No, tungod lagi kay wa man siya gituyok-tuyok in the gridiron murag litson, nasunog na ug naluto ng iyang pikas, nireklamo siya, mahimo ba? No, can you also turn me over? Because my other side is already cooked. Nga rin na pod pikas. No? Pait kaayo mga igsuon. But his death inspired many Romans to become Christians, to embrace the faith. And in fact, those among who witnessed his courageous death, some were senators, they became Christians. No, nindot kaayo ang pagtulunan ni San Lorenzo. He did not seek death. Of course, let us not be reckless to seek death. We have to avoid it at any cost. But if you cannot avoid it, you have to embrace it courageously and fearlessly. Mga igsuon, nini atong ebanghelyo karon, it's a lesson on discipleship. And there are 3 S's in discipleship. First, sama sa example ni Saint Lawrence o example ni Aris Canoy, discipleship means sacrifice. Mosakripisyo ka sa imong kaugalingon kaysa magliso, kinahanglan man mo nga willingly and joyfully nga ikaw magpatighog ug itanom the experience of dying to oneself. Even in leadership and taking responsibility, it is still about sacrifice, not a privilege and even entitlement. No, like Jesus, brothers and sisters, nga siya naghuga sa tiil sa iyang mga tinunan. Makita sad, we have to learn to sacrifice by becoming feet washers. Ikaduha nga S, self-effacement. No, it's another word for humility. Not making yourself noticeable or not trying to gain or get attention on yourself, from people around you. Playing a low key, it's an act of humility na atong i-practice mga igsuon, dying to oneself. How can we in practice every day, brothers and sisters, how can we practice humility and self-effacement every day? No, there are simple things which we can do. For example, ignore the mistakes of others. No, maka-notice ka no nga naay nasayop, imulan ng palabyon, and do not make a big fuss over it. Do not make it a big deal. Or another example, being kind even when you are provoked. Bisag palaguton ka, you still keep your cool. You practice self-control, self-mastery, or not taking insults or injury personally. These are experiences or these are suggestions to practice self-effacement every day. And the third S, service. Discipleship is about service, and you can do this daily by performing simple acts of kindness,
and goodness to people, even in unexpected ways. Service helps us become more like Jesus, who came to serve and not be served, serving willingly with a smile. Service is also good, no, if we do it with the right intention, because service with this right intention will increase your faith. And service is good for the soul. It brings health and happiness to your soul. Brothers and sisters, tonight, our gospel reading from John chapter 12, Jesus teaches us no discipleship like a seed that falls to the ground. And how can we practice discipleship? Through these 3 S's. First S is sacrifice. Second S, self-effacement. And third S, service. Let us pray that we will have the courage to live for the Lord and imitate Him. Amen. Palihog manindog, alang sa pagampo sa katawhan, sa pagsaulog nato sa usa ka bayani sa simbahan sa Roma, si San Lorenzo, ang inahan sa tanang simbahan, musangpit kita sa atong mahigugmaong amahan, aron itugot niyang atong mga pangamuyo, moingon kita, mahigugmaong amahan, patalinhugi kami. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga diakono sa tibuok simbahan, nga bisan sa mga pagpanglutos, mupadayon sa pagsabwag sa maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinhugi kami. Alang kanila nga may voluntaryo pag-adto o pagtrabaho sa kabus nga mga nasod, nga makakita sa kabililhon sa ilang serbisyo, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinhugi kami. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinhugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinhugi kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa tanan nga tong gihandom ning sulod nga misa karon, uban kang San Lorenzo, magdaig sila sa Dios didto sa langitnong puloy-anan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinhugi kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampog, mga panalangin, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Birhen sa Lourdes Shrine, tanan nga mga deboto ni Mama Mary, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alan sa mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabi na si Susan Espina Vasquez, Glenda Diana Patenya, natagaan sila mayong panglawas, bindisyonan sila sa mga gikinahanglan nila adlaw-adlaw, bindisyonan usab ang ilang mga pamilya, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Sa tanan nga mga masakiton, atong iampo pinagi sa pangalian ni Mama Mary Birhen sa Lourdes, ang inahan sa maing panglawas, healing and spiritual strength. Ilibina nila ni Dr. Halimane Ranganat, Father George Militante, Justice Poya Barintos, Lyndon Ruiz, Jessie Lara, Junjun Lim, Elena Bernasor, Dalen Gloria, Flor Apape, Wilma Yu, Joy Sinangote, Dr. Pasita, Gary Borelli, James Arsenio Ponce, Camilo Guillen II, Nenette Cavit, Persedito, Princess Umalinog, Nove, Kimberly, Sister Cora, Rosalia, Noel Tan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami.
Karon sa hilom, atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga personal nga mga panginahanglan. Kining tananamahan among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kaluy pagdawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad nining pangilin ni San Lorenzo Diacono. May muunta kini nga panabang alang sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir, San Lorenzo Diacono, sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanong mga kahuyang. Imo gipili kantong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaan, isang ngalan sa Ginoo. Hosana
nagalihok manluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo palit nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato sa online mass, sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila si Teresita Alvarez, Teresito Yap, Naomi Escario, Pat Belsinia, Felipe Tan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Dong Lianos, Laura del Pansoy, Gloria Sumalinog, Jose del Rosario Pardo, Julieta Valeriano Cabero, Alfonso Flores, Rodolfo Lorenzo, Esther Ruiz, Dindo Paradela, Magdalena Sato, Ines Casimero Abasolo, Montano Inarsico, Eufrasia Magwate, nga imong gitawag nga na kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhawon ta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, San Lorenzo Diacono, Saint Bernadette Subiru, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, isip o sa kabanay o sa kapamilya, karon mag-ampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, kinunua luwasa kami sa kautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inigsuunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo.
Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, tanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo. ako. Ang lawas ni Kristo magdala unta kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Atong himuon, act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kita tanan. Magdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan ang dili, ang kinabuhi sa usag-usa. Magdinahalay kita, himunta kini kinaiya, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahan, apan sa mga pobre madaog daugon ug hapon. Bisan sa unsang pagmatuon, kung magpabilin siyang hakon, bakakon siyang nakikatubang kang Jesus. Magdinahalay kita, mao kini ang suya, hatagan
Palihog manindog. Mag-ampo kita. Nabuhong kami Ginoo sa imong santos nga gasa, naghangyo kami kanimo, nga ang halad sa among pag-alagad kanimo, nining pangili ni San Lorenzo Diacono, mahimo alang kanamo, nga dugang nga grasya alang sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog madluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Before we end, daghang salamat kaninyo nga kanunay nagsunod sa atong online mass. Please continue to do so if you have been blessed by our masses. Let us pray nga things will turn out well. This week, kay natay paghahimuon nga mga dry run. And if things will be all right, hopefully, makaabli na ta sa atong simbahan karong August 15. So, ang atong pag-abli kay sa 12:15 noon o sa 6 p.m. in the evening. Unya, kung maayos sad ang dagan sa atong panahon, sa August 16, ika-Sunday, basi mag-abli na ta sa atong simbahan, no, para sa misa. Pero matag misa, only 150 people are allowed to come. So we have to pray, brothers and sisters. Of course, atong sundon ang mga health protocols. Sama sa pag-sanitize, wearing mask, no touching, no, labi na dinhi sa simbahan. And before we end, I'd like to greet si Tita Susan, happy birthday. Ma'am Glenda, happy birthday. Enjoy your day and God bless you. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.